if mo dagan bagay ko, ingon ko nga, I will run for mayor, not for other position. Mao kini ang gipalanog sa kasamtangan nga chairperson sa Metro Cebu Water District kun MCWD nga si Joey Daluz. Way laing posisyon gawas sa pagkamayor ang iyang daganan kung madayon siya sa pagpapili sa umaabot nga 2025 midterm elections. Dugang pa niya nga matag buntag makighinabi siya sa mga mulupyo sa syudad aron mahibaw-an ang pulso sa katawhan. Karon I'm going around, in fact, kaning akong walk kada buntag, more of exercise ning akong gibuhat paggamay, something like that, no? It's about health, but at the same time, I'm getting the kanang pulsos mga katawhan if they really want to change the government already. Ug matud pa nga si Basak Pardo Barangay Captain Dave Tumulak ang posibleng mudagan kauban niya isip Vice Mayor. Wala man gihinganlan apan saysay ni Daluz nga naggikan sa BOPK ang ubang mga miyembro sa ilang lineup. Samtang kun mudaog isip mayor, nagkanayon si Daluz nga ibalik niya sa naandan nga venue sa Cebu City Sports Center o mas giila nga Abellana Sports Complex ang sinulog Grand Parade. If we will win this election, of course, we'll bring back Sinulog to the streets of Cebu City. Sukwahi sa tumong ni Cebu City Mayor Mike Rama nga himuong Singapore-like ug dunay Melbourne features ang syudad, gustong mas pahimug-atan ni Daluz ang katalagsaon sa Cebu City. Why Sama Sugbo? There's no other like Cebu. We can emulate some other countries, but we have a uniqueness nga kita ra gyud. Katong nagstorya pa ni Mayor Mike, he brought up the idea of a Singapore-like Cebu City. Inkonindot man na mayor, pero ibutang lang na si muna una, kay ug imo nang isulti, paninglan tas mga tao niya, 3 years na ning atong termino. Ako siya 3 years na yung termino. And we cannot really make this a Singapore-like, bisa unsao na to in 3 years' time. Nagkanayon si Daluz nga mokanaog siya isip chairman sa MCWD kun mahukman niya og pinal na ang iyang pagdagan isip mayor sa syudad sa Sugbo. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.